Gimingaw naman ko grab da. Nangabret naman tanan, iya lagilas. Puro utukan sa iya nga hilas. Patas anay antina, sa letra na bantugan. Bugtong iyang pupunan ba ang dalugan. Kung manabi, abini mo mga perpekto. Maong karon hasta istorya kay imbento. Moderno na baya, di na uso ang muentro. Maong ang pagkataw di kasing-kasing ang gisentro. Sa una hasta bulan ilan ang natunuban. Ang plano nila ron itunuban na ang uban. High-tech na ang mga gadget, cellphone kay may camera. Videohan ka, dayon kay katawan kanila. One click ra, di na sila magsaba. Mauna nga, digital ang gaba. Wala na'y dag-anan ang libro o encyclopedia. Sila ang mga summa cum laude sa social media. Kautukan ng mga tao sa kalibutan. May kalibutan, halos na gani nga makuha ang tanan. Nakalimot naman galing ng mga muyo. Sige type amen. Huwag mo atog simbahan ini Domingo. Puros valedictorian, comment messenger o text. Mga feeder na tanan, puros ra atik-ateks. Ito zinga vitamins, matba ang samputan. Sakto daw sa nutrients, di mo kauputan. Mura nagdasiay, dayong binagut-butay. Di mo hunong og tabi, pangalaway na nilagutay. Imbis nga mo ubos nagtina, asay mga kilay kay tinuod. Liki man di ay sa binalihay, sila daw insakto. Bisag klarong nagbabag, rason daw pang impacto. Ikaw nagkatag-katag, usog nga mangsulto. Klarong piki na unya, mo ingog o rinto. Bisag klaro ang taya, maog yun. Utokan namang yun man di ay. Sa sobrang utokan mo rag wala na may angay. Pwede bang mo pahuway, mo ginhawa gamay. Mas nindot pa man usahay, makitabig may gamay. Kautokan ng mga tao sa kalibutan. May kalibutan, halos na gani nga makuha ang tanan. Nakalimot naman galing ng mga muyo. Sige type amen. Huwag mo atog simbahan ini Domingo. Di lang sa matematika silang tanan nakigbuno. Laos ag hamog si bika kay di daw sila bugo. Sa diha nga ning sikat na usab na ang pagtuo. Uban nagbakaamo, uban murag Ginoo. Hinutaw ang mga herba nga super. Dito sa trending sa YouTube, sa Facebook ug Twitter. Solusyon daw sa magmag kay Bibi Diaper. May pasilo siya kay dunay forever. Tanan wala na magdepende, mura na og rebelde. Sila ang utukan og diligyo na magpapilde. Sila ang mga taong normal nga adunay ab. Sige og reklamo pero hadlok mag-usab. Og salamat mo di ay sa ako ang kagawasan. Nagbagutbot na igo walay batasan. Nganong way asinsuon sa ang hinungdan. Siyempre alangan nga puro bright mamutanan. Kautukan ng mga tao sa kalibutan. May kalibutan, halos na gani nga makuha ang tanan. Nakalimot naman galing ng mga muyo. Type amen. Huwag mo atog simbahan ini Domingo. Sobra na kautukan ng mga tao sa kalibutan. May kalibutan, halos na gani nga makuha ang tanan. Puro silingan igsuot na nilibakay. Type amen. Mga Diyos nun nga mahilig sa balikasay. Sobra na kautukan ng mga tao sa kalibutan. May kalibutan, halos na gani nga makuha ang tanan. Lud-on pagpanguyabag bating nawong kahilas. Murag kinsa bagagdagway murag maong. Sobra na kautukan ng mga tao sa kalibutan. May kalibutan, halos na gani nga makuha ang tanan. Unsay makuha ba anang sigig kuan? Type amen. Like ug comment ra ana ang ipadaghan. May pay mo adto na lang mo sa simbahan. May pay mo adto na lang mo sa simbahan. May pay mo adto na lang mo sa simbahan.
Bakit?